welcome back to a Mary and Oakland family. So, karon guys, ganinang alas 2. Nag-spotting naman ko. Diyan may contractions na nita po. Karon alas 6. Nagya po sa ilugo. Kay basig mga nakuron guys. Bato mi hospital og sige gyapon ko og dugo. Bato mi sa hospital. Og mamanang tahong prenatal March 8 Miyerkules. So ha sa andaman agang mga gamit. May nabag ni mama. Bidali. Ang panty tungtong. Mong panty. Andam po sa mga gamit guys. Daan. Daan na rin. Kani. Nadan yung mga essentials. Baby essentials. Tsaka home bag. Apit po natin dadaan natin mga laboratory. Mga laboratory ni. Kaya in case og mga nakuron prenatal mananta na og ready na daan ay mas duha. Tanan ba ko? Kailang tanon ka? Ha? Kailang tanon si Ian. Bisa manig ka? Kailan magaling po. Ha? Video na po. Hi. Gan sa kada ganin na? Yan na po yan po. Ga-fail ka? Tanong yung salida guys. Napaisa de takla. 6. So guys. Mga anak na kasi siguro po guys. So, balik ka kanya guys. Bye-bye. So guys, after 10 minutes, mga anak mo guys. Mga nag-half bath na ko. Nakapat na ko kay moton mi sa hospital. Nya, mag-ilis ako guys. Kinaraan ni Mother Earth. Parinaan. Oh, may ngano datug doktor datug nurse hani mo nagbaho maning palina. Ako ba ma? Mag-strikatik. Ako wala. Ako wala na. Nama? Gainam ko kuan ron guys. Paminta para pawas panuhot og mga tunog. Kaya naghumadan ni mula ko na ta. Kilay pa ko? Joke. Salong. Salong. Kilay pa ko. Pareha bang GC? Kaya naman dyan, magkilay pa kati. Ito guys, mag na guys. Bye-bye. Asa matam na oh, tubangan na. Hindi ako sa waiting area guys. Okay. Ampor. Koga. I-pray na to. Kilo lagi. Nako sa waiting area guys. Diyan. I-swab test ko. So ako. Diyan. 3 cm ako guys. 3 cm. Pero di sa ko pa. Wait. Active ko na po dyan. Hipis na yun. Hipis na po. Solid. Plus
ma-active ra ko sa tagtaid. Ya alas 7:15 na. What guys? Mata guys, kini suwab ko karon. Okay tayo. Kaya basin daw mga alas 9 or alas 10 mga anak na ko guys. Oo, nagahigda ko karon. Okay, ano ba ang mata? Hinga na din ang iswab. Sakit pa. Ngayon ko trauma ka. Dihan sakit og mahigda kuhan mo. Murag us-us nanira ko kare sa. So, diya magarin gihapon sa kuan guys. Sa waiting area kay dili pa ko i-admit kay 3 cm pa dyan. Ang i-admit kay 4 cm or 6 cm. Anya, hindi pa ako pauli mi pero napabilin mi dari kay magisod mi o sakyanan unjag pang kadlaw mga anak niya YPD cab dyan napabilin na mi dari siya agahang antigen negative ra mga results so nami karon dari nami karon naghuwat kaysa muli pamidad tug sa deurag bunga kay Sa to. ag sakyanan among gikaproblemahan. Number siya. Mga blessing unexpected at isa ko o sinimo pero hindi expect na duha din ang isa ng sa wala yung tumi ka ng paligid ko kasi ng duha ng hilak oo ang barabog ka talaga is matulog ka guys Singa na naman. Magdindi. Hello. Welcome, baby. Ano yung baby one? Si Bito. Cute. Sleep silang duha. Ganahan sila magtapad. Guys. Yapon ka to kasi likod pentan. Ikapoy 2 days na nanuran es puting nga sa guys Bilaran. O mandadyon. Aywa ang strand. wato just tagbilaran kay i-process ang katong PhilHealth isa kay ang duha ka bata kaya itong sa bilaran i-process ang balangkay uy sila ito ano no dushi hello struggle is real. Excuse me. Watch your na diya kuan sigig tug. Lisod ning kambal guys kay dungan manghilak, dungan pud ma lidi. Sabi na lang. Antos. Long antos. Hello guys. Gahilak po si Dala. For discharge na mi karon guys, pasensya mo sa hambuhok. Kag. May po sa nagamit kay si Silong. Tuwa dito gilihok ag chart.
para discharge na ni karong adlaw. Nilaki-lak si balik ako anja guys. Bye.